Tinuod ba nga si Kristo misakas sa langit, lawas ug kalag? Mga igsoon nga sama kanako, binuhat samahan, tinubos ni Kristo, puluyanan sa Espiritu Santo. Ang atong isgutan karon mao ang pagsaka sa langit ni Kristo, lawas ug kalag. Dili lamang kalag, kundi lawas ug kalag. Unangadto sila, nakita nilang bata nga laki giputos og panap. Nagampo siya. Sayang pagampo sa nindot kayo nga atong underlinean kanunay, lawas ug kalag akong halad kanimo amahan. Dughan, ay mo kagool, ay mo kadlok. Ako gibanhaw, lawas ug kalag. Ug dadon sa bako sa langit, lawas ug kalag, kay akong lawas gigawi man ako. Dili sa pagpakasala, kundili gigawi nako aron pagtubos sa katawhan, pagbayad sa sala sa katawhan. Mao nga asensyon ang pagsaka ni Kristo dito sa langit, dili lang kalag kundi sa lawas. Sa lawas nga mo'y gidagmalan, mo'y gikulata, sa lawas nga mo'y giludaan, sa lawas nga mo'y gipurung-purungan, sa lawas nga mo'y gikulata o gilansang dito sa krus, sa lawas nga gidunggab dito sa krus, sa bangkaw. O ningon, amahan, sa imo mga kamot, gitugyan ko akong kagalingon. Gidabatan ayang kasing-kasing mo ni sugot sa kabuton samahan. Mo sabunta kita, aron dadon kita, lawas og kalag, ngadto gayud sa balay samahan, ug iya tanggakson didto. Way virus didto. Makagakos kita samahan sa way ko kahadlok. Amen. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, mayong adlaw kanatong tanan. Ako si Brad Boy Abad, sakop sa kapunungan sa mga lay ministers nga nagaalagad dinhi sa San Vicente Ferrer Pares. Sa wala ko pa masinati si Kristo sa akong kinabuhi, usa ako katawo nga barkadista, daghan og bisyo,
ilabi ka ng bisyo sa pamabay o inom. Okay ra kanako nga dili makasimba ilabi na sa adlaw nga Domingo, basta kuyog ako sa akong mga barkada. Magabi usay musuod mi ngadtog mga kahilayan. Unya miabot ang panahon nga gibadlong o gitawag nako sa Ginoo sa akong mga kahiwian nga nahimo. Usa na kahigayon, kuyog akong asawa. Mipalit kami og baktin, 2 ka buok. Amo kining gialimahan pag-ayo. Pansakalit lamang wala na mo damha, namatay gyud ang 2 na mo ka baktin. Unya, mingon ang kong misis nga adunay umaabot nga LSS, Living in the Spirit Seminar, nga gipasyugdahan sa Light of Jesus Community, usa ka Catholic Charismatic Community nga gipanguluhan ni Brother Bo Sanchez. Mingon siya nga mo-attend kami. Hugot ang akong pagbalibad. Kay basin nung mawala na ko sa akong mga barkada niya. Unya kay namatay man lagi nga among 2 ka baktin, mingon ko niya, ikondisyonan ko ang Ginoo nga mutambong ko sa seminar basta kadtong namatay na mong 2 ka baktin, imo yung ilisan. Laktod sa madaling istorya, nakakuyog ko sa kong misis dito sa lugar diin gihimo ang seminar. Nakahuban mi sa maong seminar, unya kanunin ako niyang ikuyog-kuyog ug dunay mga prayer meeting. Usa ka na kahigayon, mga 2 ka bulan na siguro ang milabay human sa among seminar, gikan min misimba, mipauli mi sa among balay. Pagabot mo dito, nakadawat kami og tawag gikan dito sa Bohol, gikan sa akong sister-in-law, ang akong baka nanganak og 2 ka buok, kaluha. Nahibong ko pag-ayo, doon na ba di ay baka nga muanak og 2? Mga igsoon, nahinumdum ko sa akong gisulti sa Ginoo sa wala pa ako mo seminar. Nga ako siyang gihagit nga mo seminar ko basta ilisan jud nimo katong among 2 ka baktin nga namatay. Ingon di ay kaayo ang Ginoo niya mga igsoon. Nga bisan luyog sa akong pagkamakasasala, ana pa day gihapon siya nagmahal kanako. Diha-diha mga igsoon, mi-decide dayon ko nga mo serbisyo ko ug moalagad ko sa simbahan sa akong tibok lawas ug kalag. Pinaagi sa pagsulod isip ko sa kaliman. Kung tabang ko sa mga Kristohanong kalihukan sa simbahan. Pinaagi sa pagpakalawat sa akong mga igsoon, ilabi na katong mga kaigsuonan nga mga masakiton. Mo sangyaw ko, kung tabang ko sa pagsangyaw sa kiispik ug kasaulugan sa pulong sa Dios. Kay diha nako nakita nga ang Dios bisan sa atong pagkamakasasala, anaagi hapon siya wala bubiya kanato ug kay siya man ang atong manunubos nga atong gisimba sa kanunay. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Mga igsoon, pasalamat tas Ginoo nga niapata nakahimo nining santos nga misa. Pasalamat ta sa maayong panglawas.
Pero ato sang iampo nining ikakawa ag duha nga Domingo sulod sa tuig nga misa, atong iampo ang ato mga kaigsuonan nga naapektuhan karon sa pandemic nga COVID-19. Nga unta mahatagan na sila sa mga grasya ang ilang gikinahanglan. Padayon pud tang magpasalamat sa Ginoo ug magampo alang sa atong mga benefactors, mga donors dinhi sa simbahan nga may sakripisyo uban nato pinaagi sa ilang generosity sa pagtampo sa ilang financial capacities aron magmalampuson kining atong mga proyekto sa simbahan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, ato karong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, nagamhanan una ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dugangi ang among pagtuo ug sa imong way puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ginoo, gilimbungan mo ako. Mas gamhanan ka kay kanako, busa wala ako'y dag-anan. Ang tanan nagbiay-biay kanako, ug gikatawan ako nila sa tibuok adlaw. Inig sulti ko, musinggit ako sa pag-ingon. Kamatay, kalaglagan. Ginoo, gibiay-biay ug yamiran ako nila kanunay, kay gisangyaw kuman ang imong gisulti. Apan, kung muingon gani ako nga kalimtan ko ang Ginoo, ug dili na ako magsangyaw sa imong ngalan, bation ko nga daw kalayo nga nagdilaab ang akong gisulti sulod sa akong kasing-kasing ug kabukugan. Naluya akong pinugong niini ug dili ko nagayod kini kapugngan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ang akong kalag giuhaw kanimo,
O Diyos, ikaw ang akong Diyos nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod ug giuhaw ang akong kalag sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Sa ingon nagsudong kanimo diha sa sanktuaryo aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Sa ingon niini daygon ko ikaw samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkete mabusog ang akong kalag ug sa masadya nga mga ngabil magdaig kanimo ang akong baba. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Ikaw ang akong hinabang ug diha sa landong sa imong mga pako nagasinggit ako sa kalipay. Ang akong kalag nagadangog pag-ayo kanimo, ang imong tuong kamot nagasapnay kanako. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa, mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan o makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon niining kalibutana, kundili bag-uha ipabag-o sa Dios ang inyong panghuna-huna aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit o makapahimuot kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa atong Ginoong Hesukristo, maglamdag sa atong mga kasing-kasing, aron atong masayran unsa kadako ang paglaom nga alang niini gitawag kita. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sukad ni atong higayuna, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayud nga pagkasulti. Kinahanglan nga muadto ako sa Jerusalem
ug paantuson ako pag-ayos sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod niini, gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban ug giingnan. Dili unta ka na mahitabo kanimo, Ginoo. Miliso si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas. Nagbabag ka kanako kay ang imong hunahuna sa tao ug dili sa Dios. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-anon niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kayang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Kay makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pila na ni kabuan ang COVID-19? Pila na kabuan? Unom. Unom na. Unom na kabuan nga gihasol tag maayo niini o ang gikahadlukan ron sa tanan, apil na ning nagwali nga mupatay manggod ni siyang kinabuhi. Mupatay siyang kinabuhi ang COVID-19. Labi na gyud kay wa pa siya'y tambal. Muna kitang tanan nahadlok na ta nga patyon ang atong kinabuhi. Kamo, gusto pa mong mabuhi o mamatay? Kusga. Mabuhi. Kinsa man dinhi ang gusto ng mamatay? Wa gini pataas. So, kamu dia choir, sige mamugkanta haleluya. Yan, gusto na mo matay? Wa gyapon gusto gyung mabuhi. Why usa nato nga dili gustong mabuhi? Mao bitaw si San Pedro or si Pedro diya sa atong ebanghelyo, si Kristo yano kayong misulti. Ang word pag yung iyang gigamit og naminaw mo. Naminaw ba mo sa ebanghelyo gibasang Reverend Leo? Wa. Sige, ako na lay basa usab. Nindot kayo ang starting point. Sukad niadtong higayuna giingnan ni Hesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayod nga pagkasulti. Tanaw ha unsay wordings ni Hesus? Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari. Apil pari. Wa mong iluhi ana. Paantuson kog maayo sa mga punuan sa mga Hudiyo ug mga pangulong pari. Ingon man sa mga magtutudlo sa balaod, mga lawyers, kani mo'y pinaka-importante, patyon ako nila. Kung ikunik nato ang wordings ni Jesus, isa, kinahanglang muadto ko sa Jerusalem aron ila kong paantuson og patyon. Kinahanglan, I must go to Jerusalem so that they will so nang paantuson. They will suffer in order to suffer and to die at the hands of the Jewish leaders, the high priests, and the scribes. Kamo, o gisaara na mo nga patyon mo, muadto mo ani usa ka lugar. Muadto ba ka dili?
Og sa aran mo ron, nga kung sa isinta nakakapin, muanhi ka ning pundo ka, mamatay gyud ka sa COVID, muanhi ka dili. O nga aroy mo ingon ako, nga ikaw, pader, mumisa gani ka, patyon gyud ka, mumisa ko dili. Bahala mo di ko misa. Ambot, Reverend Leo, muingnon siya, pita na ba ni ordinahin, karong September 17, ug ingnon ni siya, magpa-ordin gani kang dikuna ka, patyon yung kanamo. Muingnon tingin si Reverend Leo, bahala na mo di, ay, ordin ta, patyon na deta. Pero nga naman nga si Jesus, okay raman kay niyang patyon siya. Gitawag pa gani niya nga necessary decision niya. Oy, si San Pedro nga nahadlok sa kamatayon, giguroy si Jesus kay iya gutong best friend. Og ako ron magsikog ingon ninyo nga ako ra ba no patyonon ako na kay mulaban ako. Di ka mo muingon, sige mo sa pangulikta pa din, bahala ka gumatay ka diyan. Oh, sige kong pangulikta, sige magani ko rong masiyar sa atong slot sa kaninian lingkuranan. Kamo dia, sige mong lingkod, ambot ni amot na baka mo. Tagpila man ning slots nato sa atong lingkuranan. Tag 5,000 unya 500 ka slots unyang taon-taon i-update mo pila na kabuk ang nahalin ang katong wa kapalit siya ro di mo makonsensya mo. Dahil komedya na pero kung naay mo ingon ako nga patyon ko karong sunod adlaw nya musulti ko ron ninyo nga patyonon ako naa kay mugoro na ko sa daplin og mingon lo kani-ganing pader di jud ko gustong mamatay ka. Ambot ang madre magkuan baka. Labaw na niya ako mga sakristan, asa ko ni muhawid. Sige lang ang yaw-yaw na mo ng animal, matay na sa daan. Bina ko, ang dikon rin tingali, may mulaban ako. Pero sayop kayo ang paglaban ni Pedro. Nga naman, paglaban niya ni Jesus, nagpakita kunuhay sa siyang gugma ni Jesus, gilingi siya ni Jesus, o giingnan hinon, pahawa Satanas. Tanaw? Si Pedro nga nipakita sa iyang dako kayong gugma o kahingawa ni Jesus nga patyon dito sa Jerusalem, ginganlan hinoon ni Jesus og Satanas. Nga naman, kay matod pa ni Jesus, ang imong hunahuna sa tao, dili hunahuna sa Dios. Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, bag-uha ang inyong hunahuna aron mo makasabot sa kabubuton sa Dios, dili lang sa inyong kalibutanon nga mga hunahuna. Ayaw mo pagpahiuyon sa hunahuna aning kalibutana. Unsa may hunahuna aning kalibutana, mahadlok yung mamatay. Unsa man? Satanas mo o dili? Og Satanas mo, pahawa Satanas. Matod pa ni Jesus, ang tanang Satanas panguli, ibilin ang kolekta. Kinsa may Satanas ang nahadlok nga mamatay. Niingon si Jesus, ang imong hunahuna sa tao, dili hunahuna sa Dios. Si San Pablo ningon, bag-uha ang inyong hunahuna, ipabag-o sa Ginoo aron mo makasabot sa kabubuton sa Dios, unsay hingpit, unsay balaan, o unsay makapahimuot sa Dios. Unsa may makapahimuot sa Dios? Nga mamatay ta, nga way kahadlok sa kamatayon. Usbuna ko ha, ang makapahimuot sa Dios, nga mga matay ta dinhi, nga wa gyud bisan gamay nga kahadlok sa kamatayon. Ug mao nay gitiman-an sa dugo ni Kristo, gisunod sa dugo nilang San Pedro, kay nabag-o man ni San Pedro, iya man gitugutan nga mabag-o iyang hunahuna. Sa dugo ni San Pedro kalungsod, sa dugo ni San Lorenzo Ruiz, sa mga pag-antos ni San Vicente Ferrer, ni San Roque, sige na matagpistag San Roque karon. Ako sige sa kaon.
Pader, di man tingay pwedeng misahan. Nako na may order ang obispo nga misahan, pero pag social distancing mo ha, niya follow gimos protocol na i-entrance, na i-exit dito sa inyong kapilya. Sa hamo ganing kapilya pader, bisan magdungag lakaw, magbag-id namang siko, asa pa mang exit o ang entrance. Nako ala sige, ako na lang ito asod, kamo na lang di as gawas. Sa init pa sa kayong gawas pader, nako ay misa, misa lang ta pader, nako butangig tent. Anak, gitu mana. So mo na kaog maayo kay gapistang San Roque, pero ganahan batang musunod sa pag-antos ni San Roque. Si San Roque porting sunod sa pag-antos ni Hesus kay nasayod siya nga mao nay hunahuna sa Dios. So unsa naman roy makapahimo natong anak sa Dios o Dios nun kung malipayo natang mag-antos o magpakamatay. Subuna ko ha, makapalipay gyud sa Ginoo kung ganahan na kay tang mag-antos o mamatay. Nanong wa man mo ganahing naminaw, mga satanas giday mo. Mao nang ningon si Kristo sa atong ebanghelyo, ang buot mo sunod kanako, kinahanglan magsalikway sa iyang kaugalingon, mupasan sa iyang cross ug mosunod kanako. Kinsa tong maningkamot pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an niini, ug kinsa tong magwagtang sa iyang kinabuhi para nako, makabaton niini. Ang sunod pangutana ron, taas-taas ba ni akong leksyon, maabot gini ron 20. Unsa man dining kinabuhi? Ingon mas Hesus, ug mawad-an ang imong kinabuhi, bisag matag ikaw pay matakatag-iya sa tanang bahandi sa kalibutan, maimo ang tibok kalibutan, dili man na siya ikapalit og kinabuhi. Unsa man din ang kinabuhi? What is life? Oh, wa mo kasabot. Hapit tala mo mga matay, wa lang gyapon kasabot. Wala, wa ta kasabot unsa nang kinabuhi. Nga ako mong taga-agamay kay sa mari, inaot unta na makakita mo sa pattern. Ang kinabuhi ngani nato ang kinabuhi mao ang Ginoo. God is life. Hain siya nagpuyo din hinato naa sa atong kalag. Mo na ang tao gi duha man ta kabahin, lawas og kalag. Espiritu og lawas. Hain man ang kinabuhi gibutang naas lawas tuas kalag. Tuas kalag. Naas kalag gibutang ang kinabuhi, was lawas. Mo na inigbiya nas kalag sa lawas, patay gyud. So ang kinabuhi tuas kalag, was lawas. Muna ingos Kristo, isalikway lang ng lawas. Si Propeta Jeremias sa unang pagbasa isa, nganong gisakit mo ning akong lawas? Ingong Ginoo, sagdi lang. Kay wa diha ang kinabuhi sa imong lawas, naa sa imong kalag. So sa ato pa, ang lawas, okay lang magantos, okay lang patyon, okay lang og imartir ang lawas. Total, wa man diha ang kinabuhi. Ang kinabuhi naa sa kalag. Ikaduha, ang kalag dili mamatay. Dili mamatay. Kay nga naman, ang kalag gikan sa Ginoo o ang Ginoo dili mamatay. Ang kalipay sa kalag nga makabalik siya ngadto sa Ginoo. Kanang gitawag ni Kristo sa Ebanghelyo og mabanhaw. Isa imo kabalaka, humans tulo ka adlaw, mabanhaw ra ko, mubalik ra ko ngadto sa akong amahan. Kay didto man ko gikan. Ang ato sang kalag gikan sa sabakan sa atong amahan. Gikan na dito tanan. Nya ang pangandoy sa kalag nga mubalik siya ngadto sa iyang gigikanan. Muna nga atong tubag sa Salmo unsa man? Akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. The longing of the soul is to be with God. Nakaron, kung ang ato ng lawas mo itong higugmaon, ang lawas muda na to ngadto sa palayo sa Ginoo, sa sala. Kay ang pangandoy sa lawas pulos gyud supak
sa pangandoy sa Ginoo. Panalitan imong lawas mangandoy og kwarta, ang pangandoy sa Ginoo, blessed are you who are poor. Di ba? Ang imong lawas gustong hapon-hapon, ang gusto sa Ginoo kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa lang sa pikas. Pero ang imong gusto hapon-hapon, mo na bisag pari pa mo hapuhap sugot. Basta hapuhap lang. Dool ang madre inig hapuhap patay. Ang kalag sa madre. Labi ng kalag sa pare. Unya kung ang imong bana di na mo hapuhap sa imong naong, mangita dayon kag mo hapuhap, mao to mapunta ka dito silingan. Kung ang bana sad di na sad sige hagaws-gaws sa asawa, di sad siya ganahan, namura na siya og wa nay kalipay, amo tabok ngadto sa mga GRO ug sa mga prostitute. Naapil ra ba mi ana usahay? Di ba? Kung ang pari magsigi na lang og misa diri nya wa nay kolekta, muundang sirad-an ang simbahan kay mamatay ta ani, wa na tay kolekta alkansi ta. Lawas. Kung libakon kas imong silingan, ang gilibak imong lawas, ingnan kang bati kag naong, sukol sa den kay kautro sa kang kasaway-saway diha, muras kag unsag naong. Sidawayay ta sa atong lawas, ingka kana imong lawas mura mo nagdambuhala pati mo dagkuan imong mga bilbil. Sa nya ikaw diha unsam sa imong naong. Suko sa ka. Siging tan-aw anang lawas. Siging pangilis anang colors buhok, pangiskis anang kilay para sa lawas, pamalit anang mga mahalon kay mga sabon aron panindutan ang lawas, pero ang kalag porti ng daghanag sa siging puyo-puyo, siging kaligo aron malimpyo ang lawas, pero siging dog, siging patong-patong ang sala kay kada patong sa nang sala. Wa gyud manglimpyo, sangko nas atop ang patong sa sala. Oh na, unsay baton? Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Guruyon sa sala ang kalag padong sa impyerno basta ang tao na focus nas gustos lawas. Munang niingon si Kristo, deny yourself. Nya focus nako antos. Tanawa, inigantos nimo. So ya, distingilan ni imong anak karon sigihan nimo kasaba kay badlongon kayo. Tapulan pa, bati pag yung naong, bugo pag yun. Imbis mo attend diha ng online na teaching, magsigin og open sa internet, yabagong yun. Muna, apunga na sa nimo, kaya di maminaw dito. Mga buangon ba, dakog kaon, saputon pag yun. Nakaroon si kagyaw-yaw ani niya. Testing yun, ingna Lord, muantos na ko aning animal. Testing lang. Imbis nga magyaw-yaw ko, magsige na ko appreciate niya kay gikan gininimo ning iyang kalag. Nya mo focus kas kalag. Sus giuhaw giros Ginoo ang kalag aning bataa. Ana, unsay mo buhaton aron makakita siya Ginoo. Ikaw maoy magpakaginoo ngadto niya. Practice kindness, sweetness, love, gentleness, support, acceptance, appreciation. I-practice na nga ito niya. Di ba, magsige nagparay imong anak, tapulan lang yapon. Pero sige nagparay mo, nice na jud kay kamano, mura na jud kag si Lord. Sana mamatay na ka. Nya din ang jud ka mamadlong niya. Wa naman gyud. Oy, ang imong anak suyo po na nimo. Nya malipay na kahalang akong anak ba, di na kay mo duwa sa computer, kusog na kay mo parayag nako. Bisag asa ko mulakaw mo kuyog na. Nga naman nakakita man siya og kalipay diha nimo. Kay ang Ginoo makalipay man gyud. Imo man gipaambit ang mga batasan sa Ginoo. Nalipay na siya. Sige na siya kuyog nimo. Nya pag sige niya kuyog nimo, natakdan siya sa imong batasan. Pag takod na, dito ni siya nangutana, nganong kusog mga ikamulong agma, nganong manghugas manjugas plato, siya, para nimo, aron makakaon ka. Isa niya, ikaw, kisa may mahugas para sa imong plato, siya, ikaw.
tuloy kumabi ang sa paghugas kay wa pa jud ko kahugas sa plato para imong kanan. Wa pa jud ko kaluto sa pagkaon para imong kanon. Moana na to siya. Ikaw sige na rin, share tas atong knowledge. Ana sa akong i-research computer maha. Ana sayop lagi na imong timplada ma ingon diri manon sa YouTube inana. Imo sang i-adjust hala kanindot sa akong anak koy upgraded naman ta. Ana magkahiusa na mo din ato siya tapulan. Wa pagiyaw-yaw. Ay, sunod adlaw, mga matay na mos COVID. Nya, mag-uol ka, dili, kaya ang inyong kalag nahiusa na mas Ginoo. Agyan mo kasabot. So, sige, manindog na tayo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, pinaagi sa pagdumili sa atong kaugalingon ug pagpasan sa atong cross matag adlaw, maglakaw kita subay ug kuyog ni Kristo. Busa idangop nato karon ang ato mga pangamuyo ngadto kaniya uban sa mga higugmaong kasing-kasing ug moingon kita sa Ginoo, Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa atong Santo Papa ug sa mga kaobispuhan nga nagpasan sa krus sa pagpangalagad sa katawhan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga namunuan sa gobyerno ug sa industriya nga gitintal pagmando sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Chupilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nangamatay na makabot na nila ang pangandoy sa kaluwasan sa ilang kalag, ilabi na sa atong mga gipamisahan karon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan sa among Ginoong Hesukristo dawata ang mga pangamuyo niining imong katawhan kay amo kaning gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton nata sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa imong ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magadala unta nga ri kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo, pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao, pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkayab balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit, ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhunong nga awit sa pagdaig. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Uban sa buhing pagtuo, maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan, atong awiton ang iyang mga pulong. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Walaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maglig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos, among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan nga unta maparalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahason sa pagtuon sa kinaiya ni nimong virus ug sa pagpakgan sa dugang pagkuyanat niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit na mahibalik unta dayon ang kapiskay silang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini ang gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak nga nagabuyog nga kahariuban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manlingkod palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga kinabuhi. Pero dili ta magmatmon, mahimo ta giyawan-on nga kinabuhi. Nya unsaon man aron di ta mahimo mga satanas, matud pa ni Kristo, ati managyod ang imong kalag, dili lang ang imong lawas, ang kalagyod kay naa diha ang tinuod nga kinabuhi. Karon ako mong i-update sa atong gipamaligya dinhi nga slots. 500 ka slots ang atong gipamaligya, tag 5,000 para ma-kumpleto ang pagbayad aning atong mga lingkuranan nga bag-o na himuon.
Ang nabaligya na nato as of this morning, gikan atong last Sunday, ning abot na og 264. Awa mo malita. Hapit na mo. Sobra na tas katunga. 236 na lang ang available slots. Nya ato ning gitarget nga kung mahimo by September 5 atong ika-7th anniversary dinhi sa atong kaniganing pagkaparokya kay September 5 man ta 2013 na tagaan og decree of erection as a parish. So karong September 5 mahimo na tang 7 years. So atong gipangandoy nga mahuman na unta ni og kahalin tanan. Di ba? So ato man ning girelit sa Mysteries of the Holy Rosary 5. So gakinahanglan ta og 10 mysteries aron mahimo siyang 500 Hail Marys. Ana. So karon kay 264 naman nakahuman na ta sa Joyful Mystery, nakahuman na ta sa Mystery of Light, Sorrowful Mystery, nahuman na pod nato ang Glorious Mystery. Nya kay 64 naman nisugod na sad ta sa second round. Nahuman na pod nato ang Joyful Mystery, nya do na nay 14 ka Hail Marys nga mo kumpleto na pod sa Mystery of Light. O ganyan yung kumpletohon tanan, wala, tiksi lang ni. Kung saan man ninyo pag-avail, i-text lang ko or ang akong sekretary, pinaagi sa cell number na among gi-flash din sa screen o niya or i-message ko sa akong messenger. Ayaw paggamit anang Father Siano Ubod kay Facebook page na siya. Para sa aning maong mga importante o direct nga mga messages, i-message ko sa messenger na ang title Siano Ubod, CIANOUBOD. Ayaw butangig Father, kay kanang Father di ko kabasaan na, dugay pa na, liko na, muhapit sa nagpurgatorio o na pas langit. O gusto ka dritsos langit, gamita si Siano Ubod. Hindi maganahan. So karon ako ning i-update ninyo ang financial na atong nadawat related to our projects. Ang total nato nga mga donations nga nadawat as of August 29, 2020 para sa atong mga projects ning abot na og 10,444,065 pesos and 81 centavos. Salamat kayo, no? Salamat ninyong tanan sa inyong mga donations, sa inyong mga pagtabang, ampo o guban pa. Ang total na sad nato nga disbursements as of yesterday ning abot na pod og 8,844,467 and 51 centavos. Ang ato na lang nahibilin nga kwarta para sa project 1,199,598 and 30 centavos or i-round off na to 1,200,000. Ano na siya? Ang atong expected nga mga pledges, kanabang ni kuan na ba ni text na nato mga pledges nga wala pa maabot, mo total pud ni siya og 1,120,500 kana kon ilan ang ipang-remit. So kamong mga nag-pledge, please. Gusto mong malangit. Ayaw usba inyong hunahuna. So kung ilang isubmitan na nilang mga pledges, moabot nag 1,120,500. So ang ato giduntang available na kwarta para atong ipambayad aning tanang bayronon sa tong projects, moabot gidunta og 2,320,098 pesos and 30 centavos or 2.3 million. Na. Karon pila may atong bayronon? Ang determined katong nakuha na nanagi hatag na nato ang cost ug ang projected bayronon tungod kay ongoing pa man atong project mo total pod og
Ay mo kakurat yan. 4,827,807 pesos. So ang ato pang negative nga wa na to di pa na to pagitaanan pa is 2.5 million. Gamay dako. Nako, kung di mo mutabang, gamay kung atong tabangan. Di ba? Gamay ra ni. 2.5 million, naabot na magitag 10 million sa atong donation, kana na nung 2.5 mahadlok ta. Di ba? Kadaghan nato, galing lang, daghan lang, di mo hatag. So, mo na. Dahil, napindir na ninyo, yung kanang muhatag mo, kanang yung by the heart. Nay nakatouch na ako nga usa sa ato mga donors. Duhala ako ni-share. Ang usa ni saad og duha ka slots sa atong bangko. Ni-take siya nako, Father, duha ka slots amo ang konon sa akong bana. Ang akong bana ron, Father, tuwa sa ospital kay iyang gikuha ang akong final results sa akong biopsy. Ni-text, nag-message siya nako buntag. Pagkahapon ni-message siya nako, Father, stage 4 ko, cancer. Pero mupadayon mi og donate. Di ba nindot? So, wa siya mahadlok, mamatay. Donate. Gitiksan po ko nga ang ni-donate nato og 500,000 cash ni panaw na pod. Nagsakripisyo ta for this project during this pandemic. Congratulations sa tanan natong mga benefactors and donors. Anyway, na sentimental ko, damo ko gibuwagas o yaban niya. Balik. Pasalamat ta sa atong mga kaugsuonan na nagalagad na to karon, ang atong mga frontliners. Salamat ninyo, Brad, sister, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang naglaog mata, naroon makalimpyo, wala ba gyapon malimpyo. Unya ang atong mga lectors, ang atong lab offering assistants, ang atong mga kugihan kay mga choir, nato diring nga sakristan ug ang atong deacon si Reverend Leo Archie. Ordinahanan na ni siya karong mga September 17 kuyog sa iyang laing 7 ka mga kauban nga mga diakono. So yampo nato nga magmalampuso ng ilang ordinations sa karong mga maabot September 17. Pasalamat sa ko on behalf of mo pasalamat sa tingali ni Reverend Leo. Later ika-ordin na niya kaya pa may siguro mabuhi pa ni siya ordination. Pero ako na lang magpasalamat kay nihangyo man ko ninyong ato siyang tabangan. Nakataghan kayong nang donate para niya. Salamat ninyong ni-donate para ni Reverend Leo. Usa na siya ang makatabang kayo sa iyang pagkapari ug makahatag po na niya og humility kay ni-appeal gyud ang simbahan para sa iyang ordination. Salamat sa mga nag-donate financial assistance para ang Reverend Leo. Atong tabangan siya financially and spiritually. Ang ato dinhing schedule sa atong misa kada Domingo nagpabilin nga alas 7 sa buntag, alas 9 sa buntag, alas 11, nya alas 3 English Mass, alas 5 English Mass ug alas 7 sa gabi. In kaso lang og napay gustong manimba sa laing mga oras kaning sultihi sila niini. Nagpahimo na pud ta og ato dihang signages o pamahuman, makita na mo sa ato dinhing official nga schedule niya. Ato sang kanang ako sang ipahibalo ninyo nga kung mo padala mo og mga donations labi na mong atong mga online parishioners, i-message gud ko diha sa Messenger o i-message pod me kung inyo nang i-deposit or i-padala sa kwarta padala aron proper ang atong monitoring, recording o ang pag-claim. Kay daghan kayong naghatag og mga financial gi-transfer sa atong bank accounts either sa Land Bank, Metro Bank or GCash nya way ngan
So magsige lang yun, anonymous. Dili tungod kay among isabwag, pero may nang doon nag proper recording, kay maapil po nato sa atong mga petitions din ang inyong pangalan, maapil nato sa pag-mention diha sa atong kasing-kasing. Ako man ang basahon tanan, aron madaan ako sa akong pagmisa, kada misa. Nya og anonymous, mura tagapataka lang no, mura taga sigig likay COVID nya wa di ay or wa mulikay na adi ay. So mo nay kuyaw. Sige manindog na ta. Inyo jud kong gipahilak da. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.